Igsoon ang pulong sa Dios diha sa Genesis nindot ayo, no? Ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Genesis sa chapter 2 verse 7. Matod pa ang iyang mensahe diya, mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siya tao. Minito si kita na no nga iyang gihimo. Nagikan di ay kita diha sa yuta, gihimo, gi-create sa Ginoo, gihimo tang usa ka tao. Minito si igsoon nga paghulma sa Dios kanato, gihulma ta niyang tao sa wala pa ta gihuypan sa Ginoo, unsa ka igsoon, usa ka manikin, no? Dili pa ta kalihok, wala pa ta gininhawa, di pa ta ka istorya, no? Di pa kabuka atong baba anuman, kay wala pa man ta huypi sa Ginoo. So sa dihang ingon pa ang pulong sa Dios, unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siya tao, gikan niini ihuypan niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Oh, salamat sa Dios. Atong palakpakan igsoon nga nakabaton ta kinabuhi, pinaagi sa Espiritu sa Dios, gihuypan ta sa Dios aron kita igsoon makabaton sa maong kinabuhi. No? So mga igsoon diha nakabaton ang tao og relasyon diha sa Ginoo. Okay? So minito siya nga ang relasyon sa tao o ang Diyos sa dihang gihimo sa Diyos ang tao gikan sa abog, gikan sa yuta, nakabaton ang tao o gininhawa pinaagi sa Espiritu sa Ginoo. No? So dagdag ko kamo sa tema karon igsoon, tema nga gitawag kini og intimacy, no? Nga unsay meaning igsoon nga aduna tay pribado nga pagrelasyon ngadto sa Dios, o aduna tay personal o suod o laom nga relasyon ngadto sa Ginoo, no? Intimacy, no? Nga sa ato pa nga dili gyud pwede nga ang tao walay relasyon ngadto sa atong buhi o bugtong nga Dios. Amen ba? Kaya kung ang tao mabiya o relasyon, dili makikrelasyon ngadto sa Ginoo igsoon, tawag ang iyang pagsimba adlong Domingo igsoon. No? Daghan karon igsoon ang nanimba, pero walay relasyon ngadto sa Ginoo. Amen ba? So itong paniwang igsoon nga kita nga nangalaga diya sa Ginoo, nga maningkamot ta igsoon nga kita ug ang Dios dunay pribado nga relasyon. No, dunay laom nga relasyon o dunay personal nga relasyon ngadto sa atong buhi ug bugtong nga Dios. Na dunay tay intimacy ngadto sa Ginoo. Dili ta mo biya nga naman kay ang Dios mismo naghatag nato gininhawa o naghatag nato kinabuhi karon nga naata diri sa simbahan. No? Nakahimo tag ginhawa, nakahimo tag pagdungog, nakahimo tag pagsulti, pinaagi na sa Espiritu sa Ginoo. No? So itong tanaw ng gitawag na ito nga sa kinabuhi ni Eliseo nga doon na siya gitawag na relasyon ngadto sa katao o ngadto sa buhi ug bugtong nga Dios, pinaagi sa milagro nga gihimo ni propeta Eliseo. Kung imong tanaw ng ang tsuri sa usa ka dato ka babae diha sa 2 King nga sa siyudad sa Sunam igsoon, sa dihang niadto si propeta Eliseo sa siyudad sa Sunam,
doon na usa ka babae nga datok ditong dapita nga usahay ni pagkaon kang propeta Eliseo ug sa iyahang disciple nga si Gihasi. Dato kini nga babae. Ug samtang wadto moagi dito si propeta Eliseo dito sa syudad sa Sunam. Dito na siya mukaon, no? Muhapit na siya dito kay mukaon. Unya aron makabalo si propeta Eliseo, iyang gisugo ang iyahang disciple nga si Gihasi nga pangutan-a ng babae ug unsay iyahang gikinahanglan aron kita makabalos ngadto kaniya, no? So sa dihang gipangutana ang usa ka babae, wala na may kulang, no? Nga naman na siya dato na siya, no? Dato na siya kinabuhi. Apan aron makabalos si propeta Eliseo kay kining usa ka babae o kang iyabana nga tigulang wala pa gini sila nakabato ng anak. So lang to nga pagkasulti, diinan siya ni propeta Eliseo nga manamkon siya o magkukos siya og usa ka bata nga lalaki. So wala kang maana namaplos ang usa ka babae og nanganak og usa ka bata nga lalaki. Hantod nga bidako kini ug hantod nga miabot ang panahon nga doon ay nahitabo sa bata, nahimo kining namatay ang usa ka bata. No? Doon ay nahitabo ang usa ka bata, namatay. So, miadto ang usa ka inahan ngadto kang propeta Eliseo, o salayo pag ipasugat na kini ni propeta Eliseo, sa diha gipangutana siya ni propeta Eliseo, ipapangutana siya, ingon ang babae, nga okay ra siya. Pero iyang isuginlan sa nahitabo kay nag-uol kini pag-ayo kay wala gipadayag matud pa ni propeta Eliseo. Doon na kini nagpasulumpo kini babayhana, doon na ginitabo pero wala kini gipadayag sa Ginoo kanako matud pa ni propeta Eliseo. So sa dihang nahibaw-an niya ang nahitabo sa usa ka bata, may hapa ang usa ka babae siyang tiilan. Unya, ingon pa niya isuon, gusto niya mabuhi ang iyang anak. Pagkahibalo kini ni propeta Eliseo, iyang gipaadto ang iyang disciple na si Gihasi dito sa balay sa babae. Gingina ni propeta Eliseo si Gihasi nga kini akong sungkod, no? Itapion kini sa naong sa bata hantod nga kini mabuhi, no? Pero ingon pa sa istorya atong basahon igsoon para atong maklaro diha sa 2 King nindot ni nga istorya igsoon tabo sa usa ka babae. 2 King 4:32. Ingon pa niya sa pagabot ni Eliseo sa balay, nakita niya ang bata nga nagbuyon sa iyahang higdaanan nga patay na. Busa misulod siya og sirhan niya ang puntahan ug nagampo siya sa Ginoo. Unya gihap-an niya ang bata ug gitungod ang iyang baba sa bata, ang iyang mata sa bata, o gitapion usab niya ang iyang kamot sa bata, ug samtang gihap-an niya ang bata, nanginit kini. Usab mitindog si Eliseo ug nagpaso-paso sa lawak, unya mi hapa na usab siya. Miat siya ang bata sa makapito ug mibuka sa iyahang mata. Kung imo tanaw ng picture niya na igsoon, unsay gihimo ni Eliseo ngadto sa bata aron mabuhi ang bata? Tanawa. Unsay ingon diha?
nga asa na to? Ingon ang verse 34, unya, gihapman. No? Gihapman ni Eliseo ang baba o gitungod ang iyang baba sa bata. Minito si nagdikit. No? Nagdikit ang baba sa bata o ang iyang mata sa bata o gitapion usab niya ang iyang kamot sa bata. Minito si Ikson, dunay gitawag na to nga laong nga relasyon dito sa bata o kang propeta Eliseo. Ingon man ang buyo bugtong nga Dios ngadto kang propeta Eliseo nga managhatag o kagahom aron igsuon mabuhi ang bata aron kahatagan kinig espiritu nga gikan gayon diha sa Ginoo. No? Nindot among senaryo sa usa ka mensahe sa pulong sa Ginoo nga doon na kini picture gitawag na to nga intimacy nga doon na sila privado nga relasyon ngadto sa Dios o ngadto sa usa ka tawo nga aron ang tawo igsoon makabatong gayud sa kinabuhing walay katapusan. No? Una nga sa kadaghan karon igsoon nga nangalagad sa Ginoo ang uban ng undang na. No? Mibiya na naman. Gumikan kini sa mga pagsulay silang kinabuhi, gumikan kini sa kapito sa panahon karon, gani ang bugas piti ng mahala, ni dagang pagining gasolina, hasta isda, piti ng mahala. No? Muna ang tao karon, wala na relasyon ito sa Ginoo, simpa-simpa lang usahay, wala simbahay usahay, mo trabaho na lang, ug adlaw Domingo, aron igsoon, makabaton sa ilang gikinahanglan dinhi sa kalibutan. No? Nga dili na mao gipangita sa Ginoo. Gusto sa Dios nga adunay relasyon ang tao o ang Dios sa ilang pagpagalagad ngadto sa Ginoo. Yang uban igsoon kung ato makita nibiya na sila sa pagpangalagad. No? Mo nagiingon karon igsoon nga sa pagpahitabo karon sa kalibutan nga grabe na. No? Grabe nang ang makabiya usahay sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo, ang makabiya usahay sa relasyon sa tao ug ang Ginoo, ang kapitos, ang kapait, ang gitawag nato nga ang kakulangon sa financial o material dinhi sa kalibutan. No? Unang uban igsoon, wala na mahadlok sa katapusan sa kalibutan. Ang gikahadlokan nila igsoon mao na ang katapusan sa bulan nga naman tingkaya na po kurente. Ha? Wala na mahadlok sa katapusan sa kalibutan. Ang hadlokan sa tao ron nga mahadlok sila nga maabot ang katapusan sa bulan kay mahal na kayo ang kurente. Ha? Piti nang daguang pilunon na problema na pong asa taani ibayad maputla na po taani. No? Ako nga, imbis kay mahal ng kurente, pugos kong pabalik sa kurente. No? Nga naman, gikinanglan na sa tao ang kahayag po. No? So mana, doon natin, privado nga relasyon nga sa Ginoo, lawang nga relasyon nga sa Ginoo. Ngayon pa ni Salmista David sa Psalm 42, ingon pa niya sa Salmo 42, verse 1 ito, Salmo 42, ingon pa ni Hari David sa 1-2, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabuknang kasapaan, nangandoy sa mabuknang ni mga Diyos. No, matong pa ni Hari David nga gusto niya nga kanunay siya nangandoy niya sa Ginoo, gusto niya nga ang Diyos ug siya adunay relasyon. Ingon pa ang verse 2, igihaw ako kanimo upuhing Diyos, kanu sa ba ako makaduol ug makasimba kanimo. Ingani unta ang tao igsuon nga kanunay gusto mangandoy nga makasimba diha sa Ginoo. Ha? Dili kay adlaw Domingo adto na mahinuon ka sa trabaho. No? Dili na makahuna-una og simpa diha sa Ginoo.
Nindo tunta kung ang atong espiritu parihan ni Haring David nga nangandoy kanunay kung kanos siya makaduol o makasimba diha sa Ginoo. Muna nga untay laong nga relasyon diha sa Ginoo. Doon natay pribado nga relasyon diha sa Ginoo. Nindot ang gingon ni Haring David. Ingon nga nangandoy ang lagsaw nga mabugnaw kasapaan. Ingon usab siya nangandoy usab ako kanimo o Dios. Kanunay ta mangandoy sa Ginoo. Di kay kanunay ta mangandoy kanos ata madato. Sahay ang tao bigong na Ginoo kanos apa ko anyo madato. Uban ba gamiton pa ini. Mingon pa nga, Lord, kanos apa ko ani makadaog luto niya way patad-patad. Kadaog gagawin kay patad-patad. Unsa? Mingon tayo nga, ay, pili na tayo magpatad, ingon ni Diko. Muna ipagandoy sa tao. Imbis kay mangandoy ta igsoon nga kanunay ta makasimba sa Ginoo. Ya, usahay ang tao maabot ng tapol. Domingo na po. Simba na po taan bangtas na po taan o ba na konsepto sa tao? No? Nga usahay daliar na abot ang domingo Nya paspas king adlaw ron. No? Gani tagong gani ni kadto na kog Lunes kadlaw. Taud-taon pagkaugma Martes na. Taud-taon matingal mo Sabado na. Ulit na pud. Sakay na kog bus. Iti dali sa adlaw ron. Nya mo nang uban gamingon nga ay Domingo na pud. Adto na pud simbahan ani. Nya bangtas na pud. Nanay. Ako na nanay yung kasi pwede reklamo siguro nanay gini ari yung job. No? No. So mana atong gi awhag sa matag usa kanato atong sundon kining espiritu nga atong sumpanan kining usa ka hari nga nangandoy kanunay sa pagsimba diha sa Ginoo. Nagiuhaw ako kanimo ubuhing Dios, no? Kanos aba ako makaduol o makasimba kanimo? Unong taang kinabuhi ang konsepto sa tao? Di kay mag-anam nagpalayo diya sa Ginoo. Di ko mosimba ron ano man. Wa ko'y bugas. Wa ko'y kwarta. Wa ko'y kuha na ni ugma. Kumuna, doon na tay ang gipangita sa Ginoo nga doon na tay relasyon personal nga relasyon ngadto sa Dios. No? Amen? Ang atong tanawon usab ang Lucas Kapitulo 10 versikulo 38. Tanawa ang picture diha igsoon sa kinabuhi sa duha ka magsuon. Ingon pa niya, samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyahang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay. Diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyahang balay. May igsoon siyang babae nga ginganlan Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo namati sa iyang idolo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila busa miduol siya umiingon, Ginoo, dili ka ba manumpaling nga ipasagdan man lamang ako sa akong isuon sa tanang buluhaton sa balay. Sultihi siya nga mutabang kanako. Kuan ba kanang kini si Maria doon na gini gusto nga
mahitabo siya kinabuhi. Gusto ko niya nga makigrelasyon siya diya sa Ginoo. No? Pero si Marta, awa lang. Gusto niya, okay man ang musilpita si tao ng mga pagatag pagkaon. Pero ang nindot kinunta nga mamatik ta sa pulong sa Ginoo. Amen? No. Mabita na usahay nga naay muwali. Unya, nindot kinunta nga kung naamay kanang lutuon, ang nindot ang naigsuon, ipaulahin ang luto, maminaw sa ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Sama ni Maria ba nga si Kuan si Marta nagkapuliki na puliki. Motong ni Kuan siya sa Ginoo. Ginoo, di ba lang ka manumbali nga ako nagkapuliki di sa kusina unya si Maria naglingkod ra diya sa imong tiilan. Ha? Gusto man si Maria nga mamati. Doon na siya makikrelasyon sa diha sa Ginoo. Mamati siya sa pulong sa Ginoo. Unsa ingon sa Ginoo? Apan ang Ginoo mitubagan niya, Marta, Marta. Kaduha gibalik ang pangalan. Naguol nga nahingawa ka sa daghang mga butang. Tanawa? So dili ta mag-uol ni mga butang sa kalibutan nga usara manunta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Amen igsoon? So ang atong pagpaminaw sa pulo sa Dios, ang atong relasyon ngadto sa Ginoo, walay makailog niini igsoon gikan niya kanimo kanako. Nga naman, kay ikaw ang Diyos, doon ay relasyon. Karon, amen? Hallelujah, no? Nga, doon na tayo relasyon lang nga relasyon diha sa Ginoo. Mo nagihimo ni Maria nga gusto siya nga magpauraray diha sa Ginoo. Nga naman, kay gusto siya nga ang Diyos o siya, doon na gyoy relasyon. Sama ni ang pinaka kanang paraigon nga disciple igsoon nga disipulo sa Ginoo isa na hibalo. Ang kanang maghigda-higda sa magdipig-dipig sa dughan ni Hesus kinsa man. According sa theory sa Bible. Wala sa palo. Ato lang itong ang pulong sa Dios anang ugi mong basahon kana bitang diha sa Juan kana si Juan mo nay pinaka paraigon sa Ginoo, no? Tanawan na iyang pulong, di ba? Puro na igugma. Amen ba? Na gikan sa Juan First John tanawan na iyang mapulong diha na puro na mention diha puro na ugma. Kay si Juan maunay paraigon kayo sa Ginoo, no? Maunay muhigda-higda, kanunay mudipig, kanunay ngadto sa Ginoo kang Jesus, no? Sa diyan nagministeryo pa Ginoo, si Juan kanunay mudipig-dipig sa Ginoo. Munay gitawag diya nga si John, mo'y pinaka gitawag na to nga paraigon sa Ginoo. So doon na siya intimacy ngadto sa Dios nga doon na siya lawom nga relasyon ngadto sa Ginoo, no? So ingon pa nga gusto sa Dios nga ang tao igsoon nga mosamad tangadto sa Ginoo, mosamad tangadto kang Jesus nga doon na tay ang si Kristo nga gusto nga doon ay relasyon ngadto sa Ginoo unsay gihimo ni Jesus sa diyan ng ministeryo pa siya. Ang Marcos 1:13 ingon pa niya, ingon pa siya din ha. Atong basahon ang Marcos 1:13. Ingon pa pulong sa Dios nga Mark 1:13.
sa dito sa kuring kaadlaw. Sorry. Mauto ako. Nasulat nga ko ano. Okay. Ingon pa ang siya tayo sa karato kunta. Usiya size, ingon pa pulong sa Ginoo. Isa nakauna pagpasa. Pagkabli. Usiya. Ang akong ipangayo kaninyo mao ang gugma wala paglubad dili ang halad mao ang inyong pagkahibalo kanako nga inyong Dios dili ang inyong halad ug ang mga halad nga sumugod. Okay. Ingon pa ang pulong sa Dios nga propeta is Usiya. Ang gipangita sa Dios nga na kanimo igsoon mao nga mubatos ta sa iyang gugma. Sa iyang gugma kanato nga walay paglubad atong usab balusan ingon pa sa Ginoo dinha. Ang akong gipangita ninyo mao ang iyong gugma nga walay paglubad. Nadili mausab ba, no? Nga ang Dios wala kayon siya mausab sa iyang pagigugma kanato. Amen ba? Ha? Wala siya mausab sa iyang pagigugma kanato. Padayon ang iyang gugma bisan pa ngadto sa mga tao kani kung imong tan-awon nga nagpadayon siya diha sa pagpakasala, may padayon usab ang gugma sa Ginoo ngadto kaniya. No? Nganuman kay ang Dios matud pa diha sa Roma 2:11 walay pinalabi. Ha? Walay pinalabi. Ano man? Kay gusto sa Dios igsuon nga ang tanang tao makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Muna, nadili ta mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Gusto sa Dios nga padayon ang atong relasyon ngadto kaniya. Amen? Padayon. Dili nato putlon, dili ta musibog ang atong relasyon sa Ginoo. Nganuman kay siya lamang isuon ang maghahatag og tabang nga kanimo. Ha? Muna nga sa atong kapitos karon sayon pagyud ta igsuon nga grabe na ka lisod ang panahon karon, no? Lisod na gyud kaayo, no? Una nga kini nga panahon karon sa pag-anam og taas sa palaliton diha na nato makita igsuon nga mulihok mo pud mga tulisan. Ano man labi na tong mga tao nga kanang dili gyud interesado man ikamot. Moabot gyud sa punto nga manulis na lang ano man piti na mahala sa bugas. 60 5'8", 5'3" pinakababa, no? Mahal na. No? Una nga, ang tao ron, grabe na usahay. Una lagi, kalimutan na ang Ginoo. Dili na anong balingon ang pulong sa Dios naman. Wala man iyahay na magpaningkamot nga mabuhi sa ninikilibutana. Pero ang importante igsoon ang atong kalagba nga gibutang sa Dios nga ha kanimo ang iyang espiritu ba ang imong espiritu nga dili na maadto sa linaw makalayo, no? So ayaw challenge na to sa matag usa nga dili ta mubiya sa pag relasyon na to diha sa Ginoo. No, iminti na to, no? Sa atong pagpangalagad, iminti na to ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. No? Kay mao nay makatabang
makatabang ani ka nato sa atong pagpangalagad, paglingkod sa atong pagpangalagad ito kaniya. No? So muna igsoon ang mensahe sa Dios karon. Bisan ka di si Filipi sa John 14:8, yung pa siya nga ipakita ka na mo ang Ginoo, ang Amahan. No? So doon na say pangandoy ba nga gusto siya nga makita niya ang Dios sa iyang kinabuhi. So sa reply ni Jesus diha, wa ka ba masayon Filipi nga hugay na ako nakiguban kaninyo, no? Nakaila sa Amahan, nakaila usab ka nako, nakaila ka nako, nakaila usab ka sa Amahan. Una igsuon nga sayod naman ta nga nakakaila naman ta sa Dios. Ang Dios man naghatag na to gininhawa, kay kung wala pa niya tayhupi ang bangag sa tong ilong, wa pa niya hatagi espiritu nga gikan ngadto kaniya. Unsa ta karon ison sa paghimo, usa ta ka manikin. Ha? Wa tay liblihom, ngano man kay wala man tay gininhawa nga gihatag sa Ginoo. Pasalamat ta sa gininhawa gihatag sa Dios, sa kinabuhi ang gihatag sa Dios. Pasalamat ta sa panalangin ang gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, no? So challenge sa matag usa ka nato igsoon, doon na gitay privado nga relasyon nato sa atong buhi ug Dios. Salamat sa pagpamati, pagpaminaw, ayot nga ang pulong sa Dios dili nato ikawa sa matag usa nato ka kinabuhi. Palihog manindog ta.